Hello guys, majong adlaw ni jong tanan. Welcome back sa mong channel ay Lixie Vlog. So karong adlaw guys, nakailis na pud ko kay mo lakaw ko kay mga jo umig. Kay mga jo kog kuan guys, mga jo kog tabang dari sa mong munisipyo para ni Terry, ja mo duol pud mi ni Alexi Tutor guys, congressman daari, ja mo tumis kuan guys, matupad mi sa halong sudaan. Ay nako importanteng papel hatid dara guys, ready na ang mga papel ni Terry na para ipakita dito mga dumigtabang dya katong nay kuan day sa doktor guys, katong nay suwat kinahanglan pa to pakuan na ipalaminit raman to na arong inig mga dumigtabang diretso na ihatag, di na dari cellphone pakita-kita. Magpalaminit pa ko guys, nigabot na ron sa merkado sa Alicia dito sumi sa kuan munisipyo sa Alicia. Kauban na si kuan guys, mayor. Diya, ini kuman mo adto mi sa lungsodaan, ini kuman sa lungsodaan mo adto mi sa kanang kandihay kay matumi ilas congressman Alexi Tutor. Matumi kasi atangiran ninyo guys, ug unsa niya mong lakaw daring kaluyan sa Ginoo ma tabangan bamidani. Basta kay katong Junjun's TV guys, banan ko no manager ni abot na mo sa inigabot na mo sa munisipyo, banan manager. Diya kita-kita rata guys, kaya diyang gabi day guys, nanay kalingawan dari, kay pista naman ugma puhon. Na ay, kuan, koronasyon. Diya, nag-request man agang ija dari nga, agamang cluster, ako kuno'y pa videohon o pa pictureon, anja, atangiran ninyo anja, kajungit ako, atangiran ninyo anja guys, kaya mutanaw mi anja sa mayor. Anja pang alas city, sugod, unahan sa aniyang mga lakaw-lakaw ron. Mato nami guys, atangiran ninyo hauli nami. Hello guys, dena day kusbay guys, anja. Salamat sa Ginoo kay nakapangadyo migtabang dari sa among munisipyo. Anja guys, ni adto pod Miss Kwan guys, kanang nay ila ka Ma'am Alexi Tutor. Anja wa man dia si jara man tong sekretary. Kanang natura man sekretary ngayon. pabalikan ra kay wa pay pundo ja mo arhi ra man mo direct sa mga kapitan guys kay sila man gadi mo isuod aron madali may makatagaan migtabang ja. Salamat kay ko ni Kuya Junjun's TV kay gitabangan ni ganiha. Anja mo balik pa kurong Martis guys kay mupasa ko og kuan. Inday sanay? Inday din si paper nakajungit ako guys. Kay ag nakabutang dari guys kay naa naman unta ag nakabutang kay ngan mang tiri inja kinahanglan man nga ahangan kay ako may nagprocess. Mao nang mukuha pa ko dari sa among barangay karong Lunes pohon ja ang ipasa rong Martis. Kaya arong mahatag tong 10,000 nga ilang hinabang. Salamat ka Kuya Junjun's TV kay imo may kitabangan. Kajungit. Inja. Gana ko guys na hauli na medya mo yung gipalit da. Ning dugang ko palit para salad kari da. Haningan da ani kalimot man ko. Natadi kuko da ini. Si Ate Monica may maghimo dari guys ganahan man ko ja. Inja ni palit ko og mangga kay ganahan mas tatay na manggang hinog. Og melon para ugma kay pista na di ja. Ang sa birthday tayo sa ning palit ko kan guys. Ang pista tayo sa birthday ng Pista ning palit ko mantil guys kay arong di ma damage og property ring among lamisa daring bag-ong gibarnisan. Madyo din na mantil ba. Lang lami agad ang mantil ay. Raka kinlab man gid. And jagang soft drinks nga gipalit guys ingani ra. Gagmay ra na arong dali ra ma kuot. Nung di nakas og baso. Enja, sa katong nagpadaog kanang tabang ni Reverse. Daghang salamat nimo ma'am kay na-claim na da. Ang salamata jud kaajo ja. Kaning 5,000 para ni Reverse ja kaning 500. Parang nanay 500 parang Aliana ja para ni tatay pud 500 ja. Kaning 5,000 guys, sinanay na may ahang pahawiran daani. Kay puhon-puhon basig napay malumong kasing-kasing diha mo tabang. Arong matigom ipadana mo ni Reverse puhon-puhon guys ja. Ari ni nang nanay ihatag ja darag kang nanay ug kang tatay ug kang Aliana. birthday ng pista tayo sa Anja, ikaw rin hawid ni mother.
say thank you to Hindi sa'yo na English to Bridget. Oh, salamat ka Adu. Ade katabang ni dako sa mga anak sa Manila. Mo ngadyo pa kuno ning itong secretary dai ni kuan guys ni Ma'am Alexi Tutor nga adto kuno pod muta mga tabang adto City Hall sa Tagbilaran. Tus kanang naay sa to? Rumitag sa Sa gobernador. gobernador ba guys adto kuno mga tabang sa gobernador. Ikaw na kanang mong papel nga pampasirukan na naman ako ikaw na pumunta sa Tagbilaran. Ikaw mo ito, anara mo kita, gobernador. Uban ko nga ti Julie puhon-puhon. Hindi. Office of Governor. Ano mo? Diya karon day guys mo tan-aw may kuan koronasyon kay basin di ay wa ni atong mga ka-stressan daan bibo na tos basketballan li mig manager ba guys li kray ano ron kay gabi ina ni maut agyanan ha kay magtaod ko na ring mantil guys kay excited na ko kay na kinlab ararat ka uhanutoy na mga lamisa daan Diya, pista na dyan ang mapuhon guys sa amo ang sityo. Diyan o. Diya, marato guys, kanang naay, magtaod sa kunari mantil. Diya, dagang salamat ni mo ma'am sa imong tabang dari na mo. Ginoon ay magbawa sa imong kamaadyo dari na mo. Diya, amping mo kanunay dana, oh God bless. Kaya magtaod sa kunari mantil. Yan na guys, sa trapuhan una, isa na butangan og mantil. Kay sayang magkudugay butang nagmantil. Ako ka extra ka rin palit og mantel tayo sa. Ila itil. Ya, hanutoy ka do. Bahalag mahal basta kay tabunan ni among lamisang ka pinangga ka do. Inay bita day. Nalagkiti ang manok na. Iti kurog manok. Kalanay lami na tanawo nay. Tabunan na gagad kuan. Pag binarmisan, di na gilid mahimi-himian. Di na maggasgasan. Kalanay lami tanawo nay no. Para klase na dyan. Hanggang palitan na itong kuan, dubli na kuno. Wala mo na ay. Silupin tag 145 ag metros. So, Bina, pantay ba? Lugo ito. Patunggo na. Kasa ka rin? Ito sa labas sa sala. Kani? Nga sa tangan. Bala ginayo ko adun-adun na. Yan na ra, basta kaya nanay mantel. Rangnay sa kajubantil guys ha. Charan! Narang lamian na tanawo, gamang lamisa, ipang patong na raman diha. At ganahan. Ha. Ludan ra ka. Kaya ka, para kumibig ka ay. Kuan. 25 ka buok. Hello guys! Balik ko guys. Kaya nahuman akong taod sa mantil. Ang karon day guys. Di man si ate. Pero dili sa makaarhe. Kay ngat-ngatan sa ijahang ngipon. Gikan pa sila nagpa check up sa ijahang ngipon. Kay naghubag palagi. Ugma na ko dyan puhon makaarhe guys. Ako na lang may maghimo salad. Kaya arong mapugnaw na o mapuhon. Mag-practice ko ba siya? Basin day mo hanutoy pa ni pagkahimo. salat ko tayo sa. Nanja, ready na ang kuan guys. Buteng, hamang sagulan og buteng dahil may tulo ka buok isa kas ang gwapo. Nanja, hangi pabuak si Jan Mark, ida naman Jan Mark dari. Nahauli ganina. Nanja, balik ko na po na si Just ijang. Balik ko na po na si Just Tagbilaran ug mapuhon. Kay ijahang eskwela mo ijang priority. Ya darag buteng guys da kay sa di pa ko mag ukab dari mag unahon sa rin ng buteng og kuskus. Dara guys da, to kabutang ray hasagol kay wala kasi ilaing buteng kay na haros lagi udit. Moren taon na imong buteng. Hala na raman basta ray pa pulur-pulos among salad. Diya magkuskus ako guys kay adto mag-mix ko unja. Okay guys, salamat sa ang backup kay daning abot. Sakay ko atoy. Dari rami mag-mix guys, hinlo naman ni kay hinloan naman yung nanay. Itong pinagurahan. Dari ito, pagkuranan siya. Dada sa tig Siguro abre. sa sabaw yun. Dada nagamang butong guys ya. Sabaw na sabaw. Meron ba na yung sabaw rin eh? Di mo na isa Ang cheeser. Di mo na isa gulong sabaw. Kan sabaw rin na di ko no. Kana ako sabaw na Yo. nakatira. Chakudra. Sarang mumuta day away. Tako tayo sa. Asa anya na pagkuan na. Si motra day ha, ajo ka kay mo. bawal. Cha, mo ini lagi day. Takla man. Takla ja ingin mas ati mo ni ka nga butangan ko nung ngani. Mamay jang butang ko kung ijaha. Aw di ijaha, ijahang salad ba.
Dino. Taysa. Mm. Kasi ka ba sa mama mo ulit dari? Si Brian o si Tita Terry. Dutlan, nagdagang kabaw. Si Janmar pa ko na. Taysa. Taysa. Alisa palihog. Taysa. Oh. Dulong nas Brian Taysa. Mm. Mamalihog sa amin, Janmar. Gas pit ka nagsabaw. Sunod. Papresa rin ko man gajay kusgan. Tidak ko kabawan sa ano kami sa kabredor. Tusuka ko noon na parang tusuka. Tusuka ko ng garis ko siya. So ko na laki. Di makuha din na. Gajay datang mantima virginan gajay ha. No! Signaw ha. Tupukan din ang na grusubo. Di siya madaan. Abdor. Gahi, lamay gagian una diha. Giiunahin kali. Magkano na pagkana? Sa init ko rin. Hi, bibilik si Ann. Kana, daga na. Ganyan. Pugnan sa Harang ka rin dito sa akin mo na. Sige lang nila. Buhay lang kaya mo to na. Hospital mo rin. Ha? Do na kay. Haron. Wadi atay. Hinda ko na po. Subo. Babaw. Muna. Muna ba? Taysa. Kaya kaya makakaon di. Nay lata-lata. Pwede ba palihan? Para mo kumawa. Sabaw man. Hindi man. Dari ko. Maadun din ba? Ada yung pabor. Tersale. Pabor kita. Dari tato dari. Ada lagi. Tersale. Abi ah. Nah, di ka mau dahil na. Nah. Yara yara. Wait kan jadi ting ilong mo taas jadi ting ilong. Ha? Ano lagi? Tersale. Tersale. Pernah dari lama. Tersale. Nah, nagdikto So, jud. danawa naman sa Abot na ning merkado ro Anak, dikto jud. anak. Macam anak anak na. Anak. Ini lagi. Dengan ba? Tersale. Agi. Nindot bayor. Dot ka dyan na. Naramay kiwa. Kiwa dyan. Tersale. Sa tunas daur bitin asaw na tersale. Si Kuan. Ay sa burato. Pura bagwa nindot. Na. Dot. Lahit na kung doon ko na. Lubag. Sinto ito eh. Ya, itu soalnya. Sige. Makakaunod. Di. Nakaunod. Ha? Nami gamang sadaan guys kay sinabaw karning baboy. Gaurus-urus. Loto ni mother. Simbaros kapilya. Ugma po honda simba. Ima, lubikan niya. Panagway ha? Ang padaw ang Taysa. Ang padaw matas kutsilyo. Jagra sa mga. Saday? Na mga inuben bilabel. Ipadaw mata Tersale. Jaw. Gana na. Thank you very much dong. Ah, grabe pa Ari ko ako na yung lagi. kaning tubig. Dari ko na Mapuasa yung tag sa anan. Tubig si Sabaw. Sa pixel ko ang sabaw. Yan ito ba hindi? Mga ano na maday? Isi. Oh. Balik man. Tersale. Ah, Anak dia Tersale. Naitugtog ng cellphone Tersale. kansa. Ano lagi ko na naman? Na ito mahimit na nay. Nay pwede kog mangganay. Pwede. Hindi mo yung gamay na kaya biro ba? Tersale. Love you Tersale. Ligog mo pa ikahog. Wanay. Wala ni? Ano, dahil naman ka lasa. Uy, ginoo jud mahadang nga itong balde jud. Wait, jita ng 2 days. Sanang effort. Taysa. Effort. Hinaprin sa niya itong airport. Paraho. Mas lulong Taysa. Ha? Paraho. Lulong. Di, uy. Isa rin ikaw ng taga nila. Isye. Gana daw kanira. Yung dya. Pwede na natin ipatong na rin. Ano yung tadak ng buto? Ate isa, goling. Kapadas. Butong. Dagan itong ate manika kay daman to. Kapadas. Kaya kapalas ka itong gamang na. Kasi Muna luto itong na. na harvest ito sa mga garden. Sa Hinuman. unapan. At nalipog na hinog. Sa Tude. To des. Condense. Cowbell. Gabash belbel. Taysa mo nga rin sa tiduli ugma Taysa. Kani nga mga paghimog salad. Ano yun? Nanikuan. Sa pang panitin. Mix ni kuan pagmamahal o pagsasakot Hmm. o pag-high blood. Nanigugma guys. Wanay gaba. Unsa na kaya ito ng ate Lokon? Kani, si Ja. First time yung himo ng salad guys. Garo Ikaw yung naman na to. agara yung maando guys. Kaya na ragat yung gulaman abot ang gatas. Mao mo kasi na yung mata. Yan ang nakiandat ng kuman ka taon. Isa ko lang eh. Ini, ano ini? Oh, Iksabaw diha. sabaw diha dani. Kani kasi ang ganahan pinakaganahan ang salad kani. Sani ka na? Yan. Nata di kungkong.
Nga na pa ka. Natali ko ko bitaw yor. Katong naiming Ano, niya. okay. Jangan. Napay pikas asan. Iya mo. Ay na niliso. Ikaw, tuya ka. Humot ra ba Hindi dyan? pikas naman. Sama sa kahumot sa mga langgiging ba? Gabi. Oo, humot uy. Ha? Diyan pa kayo. Iya mo, Asik puta. ka ng lagi Mo mo. ba kung mukhang luto? Kaniga lang ako. Paningot kang ilong nga At matsa. sa putsa. Arang ka, buaw ka sa kataas. Kaba. Kaya mabajagan. Dornish na barong. Palayag man natin salad na. Kuraw. Kuraw. Sila di Pero sa liberty ro na ho ugma pero sa Magkuha sa kong gunting o kutsara. Minsan Manipis mo lang. nagpista na birthday ng pista nay. Ay, birthday ni pizza. Kutsara. O, harito. Hindi mo pa ito imong da suday. Taysa. Oh, Birthday ng pista Taysa. hawiri na naman. Wait, hindi natin. Dala ko ng tableta si Juan. Gunting. Quits dad. Ano eh? Ako na ko na rin. Yung Juan. Kamis. Tay, kamis bagman bagi palit. Tamis na. Taysa. Kamisang nanay. Taysa. Tami ka. Asli mo yung lolita. Na, Nasaan na? Isunod ni mo. Kaya birthday ng pista nay. Nakalimut ko nyor. I'm sorry, Mayor. Nja, Nestle. Duhara ni kabot ka. Kauna kagungit na. Duhara ni kabot, guys, kay. Makalagi pag maridio. Taysa. Maano na naman mo. Ingon ra mag ipalitan na ni 100 ko no. 100 ko na buok. Sus, ginawa na. Panguros, gajad ko. Balik 1/4. May anak na naong pa ganin eh. Siya, naku pa di ay. Samot na nanggigay mo. Labihan. Ula! Oh, lagi. Eh, kung pagtanaw tubig, hala na. Ay, lamya sa pinsala, day. Nadi paghalong pagmamahalo. Liya siya pa tayo. Lilasa na, gaman mo pagitang ito. Ano may sundan na na? Katuon tayo dahil paras kang ate Monica. Ano na na ba? Naman itong tata. Di ka ito na ate dahil. Wag naman mo ito ipang sudok ng ban na isa dos pa mo na nabinda ng isang likas. Tapos sila ate Monica ron? Gusto lang ko siyang katro. Ah, pwede tamo. Mayor. Kuwang dyan dyan. Graang tatay. Oo, naman sin. Na, mo ni ba ni Jay Paras? Dami ng katis. Kaya ko yung Juan. At aning tilawon kay Usik. Napagdagang na. Milit Usik, mahal na rabalong province. Sayo, tuloy mo. Ano? Wala na rin sila. Na ako nagkagtatay ang amirula. Gara lang kasi sa tatay din. Kasama sa paglaki na ito, inay. Sama sa pagtanda na. Laki naman. Tanda na. Tanda ng tatay. Minsan nila sa kazungit tay. Anak Nanalagi tigil po. Hime-hime. Tanda naman dahil nyo. Ang nga di ko nga na Yan, gani nga masakti mo na kayo. Bantalan ko ng condense. Condense? Bear brand. Tayo naman. Pag na mo kay... Eh, katulagin. Pangot-pangot gini na. Kita ko ni mo. Katulagin ko an. Hindi mo na sa birthday at ini. Lamian kasi ko din. Lamian ba mo na eh? Nani? Kasi, Ano Dahil Juan. Degahi green. Wasa te po. wanto na ka to. Di kuko kating galing di palit. Awanay. Awanay, what's under nine? Parang kagwapa na yun. Grabe, kinalo ayo. May sirila. Gagaan na may sirila. Bitaw mo ko di nakahawot ka dyan mo. Sa hawot. Sa hawot. Nakahawot. Hawot po na isip. Hawot po na kuraw. Huwag nagsagol. Arang. Kalau pagbuongan naman to dengan ato kusina sa tanong. Bergan. Diyan ka na, parang na. Dati po. Ay! Excited ako sa pansalad yun sa kailami. Dana, Hindi nakakain na din. hindi ka nakakain. Hindi ka mo rin dagan na katang baldi. Anak di ay nay, pwede di ay nanay. Alamian sila dati. Takininungawa na di ay. Di ay, ikaw. Lingatas prorasyon. Kaya pwede na. Linga. Okay guys, nahuman na kamong salad. Diyan ang gitransfer daari kay among nang isilid sa freezer. Diyan, waman ma arang agaban guys. Dadaris kuan kay mas lami magdidin na kay dali ra mabugnaw. Pero kuyaw ra mapug mo. Lagiti kay builder ba. Pero okay ra na guys kay aron mo lami kiti barong bugnaw. Lami kadyo guys ug ni mayor pa nakalimos just jangan. Sare. Okay guys, mo na ni guys kay mo tan-aw na Miss Mayor og koronasyon. Char.